This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Pinaagi nining atong panagtigom karon kita misulod na sa ikaupat nga semana sa panahon sa Kwaresma. Kining Domingo gitawag nga Letare Sunday, Domingo sa pagmaya. Tungod kay haduol na ang atong dakong kasaulugan ug paghandom sa gasa sa kaluwasan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ato ipadayag karon ang atong dakong kalipay tungod sa pasaylo ug kaluoy nga kanunay natong nadawat.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan, misamot pagkamasupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran, ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang iyang mga propeta, og dili na kini mapuypoy, busa, nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babylonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila, o gipamatay sa mga taga-Babylonia ang ilang mga batanong anak, pinaagi sa gubat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batan-on og tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babylonia. Gisunog nilang templo ug gigunob ang kuta sa Jerusalem ug gisunog ang mga palasyo ug giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babylonia kadtong wala mamatay sa gubat, ug gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak, hangtod na ilog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias, hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig, sumala sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, "Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda
ug mag-uban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko sa daplin sa mga suba sa Babylonia. Nagalingkod kami ug nagahilak sa among paghinumdum sa Sion. Didto sa mga kahoy ni adtong yutaa, kisabong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo, nagahangyo nga bungato namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang among mamimihag nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo sa pag-awit, sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag, kun mahikalimot ako kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila,
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Nga bisan pagani sa patay pakita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kaniniya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo ni ini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Maadlaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayod mamatay. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinud-anon siya sa Dios. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Makaigsunan, gisaysay sa liturhiya sa pulong, unsa katulukibon ang Dios nung kaluoy
alang sa katawhan, alang niining kalibutan nga nang hinubra na sa pagkamasupilon o pagkadautan. Unya, giauhag pud ta sa mga pagbasa niining atong kasaulugan karon nga magmaya, to rejoice. Busa makapangutana kita unsa may angay natong kalipayan niining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Unsa may angay natong kalipayan? Dihay usa ka tawo makaigsunan nga nagkanayon nga kun siya pa kunoy Dios, hagbayara niyang gipulbos ang kalibutan nga sobra na kagahi og ulo og kadautan. Pero may na lang kay ang Dios dili man sama o gunahuna sa tao. May na lang kay ang panglantaw sa Dios dili mao ang panglantaw sa tao. Kay kung mao pa na, otherwise, oh my goodness, hagbaya ratang nangatigbak kitang tanan. Tungod sa atong kadautan. Kada sipyat, kilatan pa lang ang tatawa na. Hurot, way mahabilin. Salamat na lang kay ang Dios dili sama sa tao o gunahuna. Nainumdum lang kong sugilanon, di ako na usa ka devout Jew nga dito na nanimpad sa Amerika. Nag-uul siya kay ang iyang anak nga kinamagulangan nga lalaki, natakdan Diyos pamaagi sa Amerika. Wayward na kaayo, very secular. Motong nakunahuna siya nga iyang ipada dito sa Israel ang iyang anak. Aron madiskubre niya dito ang background sa mga Hudiyo ug hopefully mabag-o. Tuod man, human sa bakasyon dito sa Israel, nabalik ang maong anak, buutan na. Responsable na. Pero nag-uol ang amahan makaigsuunan. Kay dili naman Judaism iyang relihiyon, nahimo ng Kristiyano. Mao to nagpatambag ang maong amahan sa iyang best friend. Siya bay, guulan ako sa akong anak, uy, maglibog ko, malipay ba kog di, kay nabuutan, pero na Kristiyanos naman, gitalikdan ang atong relihiyon. Ug maingon ang iyang best friend, karon lang jud ko musulti ni Manny bay, mao po nay nahitabo sa akong anak, nga akong gipalarga dito sa Israel. Natarong, pero pagbalik diri, Kristiyano na. Sa time sa dako-dako na ni problema, patambag ta sa tong rabay. Dool sila silang rabay, mao ni anak. Ang rabay sa danghupaw ug miingon, ay, pariharatag problema. Ang ako pong anak nga akong gitrain nga mahimong rabay. Ni adtos Israel, nakahimamat itong mga Kristiyano, pag uli din hiwa na. Devout Christian na kaayo. Insya dako ang problema na to ni rabay, mangadto kata sa Israel, magpilgrimage ta. Nya ato ipadayag ngadto sa Ginoo, sa ato sa Wailing Wall, kining atong gidangatan. Nagpilgrimage sila tulo dito sa Ulilan. O dito sila sa Wailing Wall, ampo sila dito, danghilak, nganong nainana ang ginangatan sa ilang anak. O nadungog ko nila ang tingog makaigsunan nga nagkanayon. Ay, baya ko ninyo, parihara ta gidangatan. Ang akong anak bitaw, gipadapon ako sa Israel. Pagbalik nganhi, daghan na akong sinagop, ang tawag nila Kristiyanos. God's ways are not our ways. God did not spare anything to show His love for us. Makaigsunan, mao ni atong gikalipayan karong Domingo ha. Nga ang gugma sa Dios nagpabilin nga nag-uros-uros alang nato bisan pa man kung atong gugma nga tuniya on and off. Usahay mag-aup-aup. Nagsadya kita tungod kay ang atong Dios nagmatinud-anon gihapon sa iyang saad kanato even if we are unfaithful. Salamat na lang nga wa siya mangluod nato. Wa niya pasagdi nga ang kalibutan mo tipas sa iyang access. Wala, giatiman gihapon ta niya. Nagsadya kita karon Domingo ha, tungod kay ang Ginoo wa kapuyi sa pagpahinumdom nato pinagi sa mga sakramento, pinaagi sa Biblia, pinaagi sa kinabuhi ug ministeryo sa simbahan, nga samtang naapay panahon, kinahanglang talikdan nato ang kangit-ngit sa pagpakasala ug atong hangupon ang pulong nga nagpakatao kay siya mao ang kahayag sa kalibutan.
Palihog tanawan ninyo, pamalandungin ninyo John chapter 8 verse 12. Si Kristo mingon, I am the light of the world. Nagsadya kita karon Domingo ha, tungod kay tataw kaayo nining atong panagtigom karon og sa atong kasinatian nga ang Ginoo nagbuhom kanato sa tanang grasya nga atong gikinahanglan aron makatuman ta sa iyang kabubuton. Napamalandungin ninyo naa na sa John chapter 1 verse 16. Grace upon grace ang iyang gihatag nato aron kita makatuman sa iyang kabubuton. Sa ato pa ang Ginoo maoy naghagit kanato nga makigsuod niya, siya pagyoy nagpasayon nga atong matuman ang maong hagit o panalitan kaning santos nga misa. Ebidensya ni nga ang Ginoo mo'y naghatag yun sa tanan. Nga naman, ang tao mo'y nakasala sa Dios, dili ba? Unya haron makabayad ang tao, unsa may angay ibayad niya. Ang giutangan Dios, ang nakautang tao. Ang hingsad-an Dios, ang nakasala tao. Makabayad ba ang tao? Bisag lumpungon patang tanan? Dili. Kaya ang atong gilapas Dios. So ang makabayad sa Dios kinahanglang Dios rasad. Nya di mo mahitabo nato. Munang gisulbad ng problema sa Ginoo, gipadala niya ang iyang anak. Dios nga matuod o tao nga matuod. Siya'y nibayad sa utang sa tao ngadto sa Dios. Pinaagi sa iyang kinabuhi, pagpasakit o kamatayon. Tanawa, kining santos nga misa nga atong gihalad, kinsay gihatag ni anak nato ang Dios. Haron padayon tang makahalad og sakripisyo nga makapahimuot kaniya. Kay kung kita lang, way pagampo nato nga iyang dawaton kay dili angayan. Munang gihatagan ta niya nining sakramento sa misa. Gibuhat gyud sa Dios ang tanan makaigsuonan tungod kay gihigugma ta niya. Karon ay peligro ni. Unsay may tabo sa tao, unsay tendency sa tao kung sigurado siya nga gipangga siya. Panalitan kamo mga anak, unsay tendency ninyo in relation to your parents nga kahibaw gyud mo nga gihigugma mo. That's right. Naay tendency nga mo lupa. Naay tendency nga mo gara. Naay tendency nga mahimong complacent. Mauna nga sa atong ebanghelyo karon, wa lang ni magisgot og gugma sa Dios. Naapoy laing gisgutan haron di ta ma-complacent. Unsa gani gisgutan nga lain? Ang dili mo tuo sa buhaton silutan. Ang dili mo tuo nini mong kamatuoran na ay silot nga ipadangat ngadto kanila. Hopefully kana mo'y makapahigmata na to haron matuman na to ang giingon sa kasulatan nga we must work out our salvation in fear and trembling. Work out your salvation in fear and trembling. Kay naay silot nga giandam alang ni adtong magmakuli sa pagbuhat sa ingon. Muna makaigsunan ini kalawat na to few moments from now atong hangyoon ang Ginoo. Atong gamiton ang pulong sa Psalm 19 verse 14. Ginoo, kahimutan mo unta ang among pulong ug ang among hunahuna. Dawaton mo unta ang among galamhan o Ginoo, among magbubuot o manluluwas. Amen. Manindo kita o gato ipadayag ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesu-Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay,
sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligon sa gugma sa Amahan, mudangop kita ngadto kaniya, dala ang atong mga pahanungdan. Ug maingon kita, langit no nga Amahan, dungga kami. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan matinud-anong musangyaw sa Ebanghelyo, lakip na ang tawag sa paghinulsol. Magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga sa ilang pagdumala sa kanasuran, ang tanang pangulo sa kalibutan makakaplag og giya diha sa Ebanghelyo ni Hesukristo. Magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga inahan ug sila nga mipaambit sa gasa sa kinabuhi ngadto sa uban, makat-on sa pagkamanggihatagon, magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on tungod sa ilang kahibalo sa dako ug makaalim nga gugma sa Dios alang kanila, magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga mihalin na makabaton sa ganti sa kalinaw tunhay didto sa gingharian sa langit. Magampo kita. Langit no nga Amahan, dungga kami. Dios among Amahan sa Jesucristo, militok og kalinaw ngadto sa makasasalang kalibutan ug nagdalag gasa sa pakighiuli ngadto sa katawhan nga masupilon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan.
O Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong mataro. Amahan, makagagahom sa tanan ug kanunay buhi nga Dios. Angay gayod nga sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat ug magdaig kami kanimo. Dili gayud ikaw muhunong sa pagtawag kanamo nganna sa usa ka bag-o ug mas malambuong kinabuhi. O Dios nga mahigugmaon ug maluluyon, ikaw kanunay nga andam sa pagpasaylo. Kami mga makasasala ug imo kaming gidapit aron mosalig sa imong kaluoy. Sa dili maisip nga mga higayon, gilapas namo ang atong panagsabutan. Apan wala gayud ikaw mubiya kanamo. Hinunua pinagi sa imong anak si Jesus among Ginoo, nakigtiunay ka sa dugang kasuod sa banay sa katawhan, pinaagi sa usa ka bugkos nga dili gayud malugti. Karon mauna ang panahon nga ang imong katawhan mubalik kanimo ug nga mabag-o diha kang Kristo imong anak, takna sa grasya ug pakighiuli. Gidapit mo kami sa pag-alagad sa banay sa katawhan, pinagi sa pag-abli sa among mga kasing-kasing alang sa kapuno sa imong santos nga espiritu. Sa dakong katingala ug pagpasalamat, muduyog kami uban sa mga anghel sa kalangitan sa pagsangyaw sa gahom sa imong gugma, sa pag-awit sa among kaluwasan diha ni Kristo sa pagtuaw. Amahan, sukad pa sa sinugdanan sa panahon kanunay ikaw nga nagbuhat og kaayuhan alang sa imong katawhan aron masantos kami, maingon nga ikaw santos. Tan-awa nga maluluyon kining imong katawhan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan, ipadala ang gahom sa imong espiritu aron kini mga gasa mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo sa imong hinigugmang anak si Jesucristo. Diha kaniya nahimo kaming imong mga anak.
Sa diha nga nahisalaag kami og dili na makakaplag sa dalan paingon kanimo, misamot ang imong paghigugma kanamo. Si Jesus, imong anak, inosente ug walay sala, mitugyan siya ang kaugalingon ngani sa amo mga kamot ug amo siyang gilansang sa kahoy sa krus. Apan sa wala pa siya mudupa sa iyang mga bukton, taliwala sa langit ug yuta, agig walay kinutubang timaan sa imong kasabutan, nagtinguha siya sa pagsaulog sa pangilin sa Pasko uban sa iyang mga tinun-an. Samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan ug mipasalamat kanimo. Ug midayeg, mipika siya sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa naghinapos na ang panihapon, sayod nga iyang ihiuli ang tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon, pinagi sa dugo sa iyang krus, mipasalamat sa kanimo pag-usab, ug mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga higala, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, siya namatay, siya nabanhaw, Heso Kristo siya bumalik ngani. Nagbuhat kami niini aron paghandom kang Hesukristo ang among Pasko ug among walay kinutubang kalinaw. Nagsaulog kami sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagpaabot niya ng adlaw kanus sa mobalik siya aron paghatag kanamo sa hingpit nga kalipay. Busa nagahalad kami kanimo o Dios kanunayng matinumanon ug matuod sa sakripisyo nga nagapahiuli kanamo sa atong pananghigalaay. O Amahan, tanawa nga mahigugmaon sila nga imong gitawag aron makaambit sa bugtong sakripisyo ni Kristo. Pinagi sa gahom sa imong santos nga espiritu, himua sila nga usa ka lawas nga matambalan sa sakit sa pagkabahin-bahin. Himua nga magkahiusa kaming tanan sa hunahuna ug sa kasing-kasing, uban ni Francisco among Santo Papa ug ni Jose among obispo. Tabangi kami aron magtambayayong kami sa pagbuhat alang sa pagpaabot sa imong gingharian hangtod nga sa katapusan, magbarog kami sa imong atubangan aron manag-ambit sa kinabuhi sa mga santos, uban ni Maria nga Birhen, ang inahan nga ulay sa Dios, sa mga apostoles o mga martir ug sa tanang mga igsuon nga minghalina nga among gitugyan karon nganha sa imong kaluoy. Unya, sa malingkawas na kami sa tanang landong sa kamatayon, magpahiluna kami sa among dapit diha sa bag-ong kabuhatan ug magpasalamat kanimo uban ni Kristo ang among nabanhawng Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Atong hiusahon karon ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna samtang sangpito nato ang Dios Amahan. Kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Langing harian, ang gahumukan, himaya, hangtod sa kahangkuran. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaakan ninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait. Ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero sa Diyos na nawagtang sa mga salasan kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan mamulong mo lamang ug maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Pagahis
Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya. Aron magunahon na kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon ug sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Padayon na to iyampo ang atong makaigsuunan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa mga palasanon niining kinabuhia. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuunan nga nagmasakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag, mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Matud pa sa mga makinaadmanon mga kaigsuunan, na ako no'y tulo kamatang sa mata nga atong gamiton sa paglantaw sa kamatuoran sa atong palibot. Ang una, sight, kining atong mata, the usual way of looking at things. Nya limitado ra kuno kana, nga tinuod baya, di ba? Naay mga butang nga dili makita sa mata. Nga kinahanglang atong paladman pa. Una nang kinahanglan ta sa ikaduha nga kamatang sa mata, ang tawag reason. Unang mugamit ta og scientific analysis, atong timbang-timbangon ang sitwasyon aron masabtan nato unsay kahulugan niini. Pero kulang na sila makiigsuunan kung kutob ra ta diha. Kanang sight and reason, kulang kaayo na. Gani daghang mga tao nga kutob ra diha ug unsay resulta naay mga discoveries nga nindot pero nahimong kaalautan sa tao. O nganong naa may threat of nuclear war. Tungod kay kutubra ang tao diha, sight and reason, scientific knowledge. Kinahanglan ta sa ikatulong nga mata. Ang mata nga gitawag og mystical seeing. Kana ganing giingon sa kasulatan nga we do not walk by sight but by faith. Ang mata sa pagtuo. Nga kamaong mo tan-aw sa lihok sa Dios dinhi sa atoang kalibutan. Unsay nahitabo sa mga Hudiyo nga wala gamita ang ikatulong mata. Unsay giingon sa karaang tugon, ang mga Hudiyo gisilutan sa Ginoo gipamaak og bitin. Miingon si Moises, paghimo og bitin nga tumbaga og ibutang sa tukon ug ang tanan nga mutan-aw niini maayo. Tinuod nangaayo sila. Pero ang ilang gigamit first ug second eyes. Unsay resulta? Kung atong ipadayon og basa ang kasulatan, later gihimo na nilang Diyos. Gihimo na nilang Diyos ang bitin nga tumbaga. Mao tong gipaguba sa propeta. Ang maong hinimo nga unta alang silang kayuhan, nahimong Diyos nila. Makiigsunan, without the eye of faith, we will make gods and goddesses nga atong ipuli sa Ginoo. Likayan nato kana. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, panglakaw kamo, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family,